Mateo Kapitulo 13. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios, sama sa liso sa mustasa, nagikuha sa usa ka tawo, ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy, ug nanugdon ang mga langgam niini, ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babayi ang ipapatubo sa pan, ug gisagol sa balig tulo ka takos ng harina, hangtod mitubo ang tibuok binasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanilag bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko sila og mga butang nga wala pa hibaloi, sukad mabuhat ang kalibutan.